Okay, maayong adlaw sa tanan. Welcome sa another video ni Pinoy SEO kung asa maghatag og mga free SEO tutorials. Karon nga video medyo malahi tagamay. Magpakita ko sa inyo unsaon pag-design og WordPress website or unsaon paghimo og WordPress website. Ang goal ani is kani nga website nga atong himuon, mao ni siya mahimo nato nga case study, mao ni siya mahimo nato nga kanang proof kung ga work ba kaning mga SEO strategies nga atong pangbuhaton or akong itudlo. So medyo tricky siya kay medyo competitive ni ang industry nga atong sudlan, none other than the SEO tutorial industry sa Philippines. So maghimo ko og website about free SEO training in the Philippines, and we'll try to rank that website sa kana nga mga keywords o related ana nga mga keywords, free SEO training tutorials. Free SEO training Philippines, kay atong target country kay Philippines lang. So thank you kayo no sa mga nag-subscribe murag last month lang. Naro ko yung mga 5 ka subscribers, karon medyo nidako siya. Daghan kay comments, daghan kayo mga messages nga nagpasalamat, and nadasig tagamay no aning mga messages ninyo to create more videos. Ayaw kabalaka kay maudyo ni akong ganahan buhaton no, to give back from what kay naiusa nang utana ngano da ko nung free ni nako tanan. Actually pagsugod yun ako pag SEO, ang akong client sa UK gipalitan ko premium nga SEO training. Mga 1 week to siya nga training, premium jud, mahal kaayo to, and then iyarang gihatag sa kuha for free. So wala, free naman na nadira. Ako yung gitunan, spend yung pila ka gabi, akong gisubay ang tanan tutorial, and thankful ko sa katong nahitabo. Because of that, 12 years later kanang nag-enjoy ko aning career. So without further ado, mo ni atong buhaton. Nagpalit kog domain sa .ph. Nagpalit ko og pinoyseo.ph nga domain, and mo ni ang atong plano nga i-rank or i-try og compete sa Philippine market sa industry sa SEO training. So mo ni siya, nagpalit kog domain, and napog koy actually na koy hosting daan. Gagamit na ko ani nga hostinger for murag 3 to 4 years na. Gikan ko og Namecheap, GoDaddy, antod na HostGator for pila ka years, but diri jud ko ni stick sa hostinger kay ganahan ko sa ilang simple lang ang ilahang user kanang design sa ilahang website sa dashboard, and paspas jud kaayo ang ilang customer service, masaligan jud, and kadaghan ako naka-experience nga mo chat ko nila, mo email ko, reply dayon within an hour. So I really recommend hostinger, and gagamit jud ko ani for pila na ka years. So diri pud nako i-host karon ang kaning pinoyseo.ph. Kuani siya kana naapoy premium nga WordPress plan ani sa hostinger. So mo na siya. Pag human akong add diri, automatic naman ni na siya kanisa no nga naana siya maka-install ka diretso og WordPress. So pag human ako connect sa akong name server padulong sa kuan sa .ph, ni propagate na siya
nabutang na diri, ako nag-install ang WordPress. So mo na ni siya ang fresh installation sa WordPress sa pinoyseo.ph. Ani. Now, karon ako dili ko web developer, no, so pasensya kayo, mogamit lang ko existing nang mga themes, ready to import na nga mga content or themes and content para mas madali ang atong pag-record sa mga videos, paghimo sa mga tutorials. So akong plano gamitan siya og Astra nga theme. So kung inyong tan-awon diri, nag-install na ko daan kani akong gamit Astra, dayon install pug ko og Elementor nga plugin. So ato lang ka sa plugin, the Elementor, free ra na siya. Page builder ni ang Elementor para front end lang ang atong editing sa sulod sa imong website. Okay. So mo ni karon ang fresh installation, no, mo ni ang front end sa pinoyseo.ph. Karon mo ni siya ang Astra nga starter templates, kung asa makakita tag mga lain-lain nga mga ready to import na nga mga websites for free, pero napud sila premium depende kung naa kay account. So naa sila free, and tanan na gikan sa theme, padulong sa content, pictures and everything, imo nang pwede mabutang, then mo edit na lang din ka. So kana akong ganahan buhaton. Akong napilian nga theme kay kani siya digital marketing theme. So ipakita na ko ninyo unsaon pag-install, unsaon pag convert aning inani nga front end to inani. Okay? So moani ta sa starter templates, appearance, then starter templates. No? Atong pangitaon tong digital marketing na to, magawas na to. Adara. So mo ni atong ganahan nga website. So lang i-load. Okay. So atong tan-awon mo na ni siya, mo ni akong ganahan. Nganong ganahan ko ani kay simple, related po siya, no, sa SEO, digital marketing, and the way naka design ang website is ma-highlight ang experiences, about me, pero more than that, naay mga inaning featured courses. So diri na ko ipambutang ang mga YouTube videos, ma-organize na kog tarong. Then kung naay mga nindot og review ninyo, ako ibutang diri. Naapog ko magbuhat po kog vlog pohon. Dayon kana, and pwede ka subscribe through email. So muna siya, no. And kani pod, enroll today. Gaplano po ko nga in the future na ko yung mga premium content or premium course pwede nato paliton, and mas maka-learn pa kag mga in-depth na yun nga mga SEO strategies, no. So kana sa wala lang sa ko'y buhaton diri, kaya ako ra na ipakita pag kuan na, pag-upload, pag himo na sa website. So skip and continue lang ko. Then orange man ta kani atong ganahan nga color, murag kuano, galutaw ang orange. So ganahan ko ana. Fonts okay na. We're almost there. Requires a few plugins. Current does not match generate. So press the player. Almost there. Okay. Or requires a few plugins to be installed and activated. Tanaw na to. Presto players.
di kay ko familiar ning mga PHP, no? So okay, murag dili ta kapadayon. Ako sa konta ko ng hostinger, magpatabang ko nga kinahanglan ma-upgrade ang atong PHP version. Okay, so gi-check na ko sa hostinger, nara gyud siya option nga i-upgrade ang imong PHP configuration. So ang iyang gi-require is 7.3 or higher. Itong i-update dire, ano? Uy. Ano na to, ha? Tara de. Okay. Confirm. Okay, so na-update na siya. Try na to refresh. Sa tagamay sang ipaload og tarong, then continue. Try na to, wala. Try ta og text good. Okay, ato ay close. Balik ko na to og buhat. Starter templates. Or before ana atong yan na. Buhan sa natong cache daan. Clear lang sa nato ang cache sa website. So kuan din niya akong caching plugin gamit, Lightspeed Cache. Ana ra siya, purge all. Kani Lightspeed Cache. Appearance, starter templates. Sige, dayon atong tanawon digital. Mo work na ni ani. Okay, you're close to importing the template. To complete the process, please clear the following conditions. Update plugin. Kinahanglan i-update. Sige lang, okay ra. Skip and continue kay total form naman na siya. Require plusing sige lang kay ako ra nang install unya. Okay, use one last step. Tell us a little bit. Pwede na dili. Okay, we are building your website daw. So let's wait. Okay, and by the way, while we are waiting, no, dili ra ni mao akong website, no. Mao nang na ako'y hosting or na ako'y hosting na plan kanang nagahimo kog mga website nga akong gina make money online. So na ako'y e-commerce nga website, na apog ko'y mga content website, na ako'y mga job boards. Usay mamaligya po ko sa Fiverr, dili sa Fiverr, sa Flippa o mga website, no. So
aside sa SEO na mo po ni akong extra pod nga mga ginabuhat. So kita ko og kanang maghimo ko website nga mo make money through AdSense. Naapog ko ana. Okay, so humana 39 seconds to build na daw. Nice. Tato kung na-install ba gyud siya. Nice. Okay. So murag wala ra naguba except ani mga courses katong nakoy plugins nga kinahanglan i-install, ako ra to niyang i-install. Pero nevertheless nindot. So basically naa na jud koy website para sa Pinoy SEO. Kanina dayon siya atong i-optimize. So mubalik ta dito sa website audit, tanan, himog content, everything, backlinking, on page, off page, para ato ni siyang iparang sa SEO Training Philippines nga industry or nga keywords or related ana nga mga keywords. So kung ganahan ka mo change na dayon na kay mga inani nga website, anilan din ka sa Elementor nga page builder kato pasabot na ko nga front end, anilang ka dire. Then medyo hinay ang internet, hinay ka spill DC. Hi, my name is, so for example ganahan ko ibutang dire, my name is Pinoy SEO. I do free SEO training in the Philippines. So update na ko na mo na yung pasabot nga front end lang siya. So kung sa what you see is what you get. Imo ibutang diri, imo ning pang edit diretso na dayon mo reflect diri. My name is Pinoy SEO. I do free SEO training in the Philippines. Ganahan ako siya butangan og break. Ba't og maka-recognize ba niya og kwan? And I think mobile friendly na ni siya by default. Astra themes kani nga mga website or kani nga mga themes, kuan na ni sila no, pasado na ni sila daan sa kuan sa mobile responsive design ana. Okay, so muna siya kana lang. So kana lang sa akong ipakita sa inyo ha. Ako ning tarungon, butangag content, butangag everything para mo din atong case study pag-rank aning kani nga website sa search engine sa Philippines, Google Philippines. So kana lang. Thank you for watching. See you sa next videos.